Meaningful quote that says, "Humble we must be if to heaven we go. High is the roof there, but the gate is low." Mga igsoon, kinahanglan ta magpaubos kung gusto ta makasulod sa gingharian sa langit. Habog ang atop didto, pero ang iyahang ganghaan ubos kaayo. Yes, the gate of heaven is very low. Only the humble can enter it. Amen? Sa Ebanghelyo nga atong gibasa karon from the Gospel of St. Matthew chapter 18 verses 1 to 5, klaro ang mensahe ni Jesus. Gawas kun mausab kamo ug mahisama sa gagmayng bata, dili gyud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Unya, iya dayong gisundan sa pag-ingon, si bisan kinsa nga magpaubos sa kaugalingon, sama ni ining gagmayng bata, mahimong labing dako sa gingharian sa langit. Karong adlaw, atong gisaulog ang kapistahan sa usa ka babae nga labing nindot nga modelo sa pagkamapaubsanon. Siya ang atong mahal nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria. Ato siyang gipasidunggan sa iyang titulo, ang mahal nga Birhen sa Carmen. Pakpakan na to ang atong mahal nga patrona. Ang Carmen o Carmel, usa ka habog og nindot nga bukid sa Israel. Ang pangalan nga Carmel, nagpasabot og tanaman, garden. Sa Biblia, ang kaanyag sa usa ka binuhat itandi sa kaanyag sa Carmel. Ang awit ni Solomon pananglitan nag-ingon, ang imong ulo sama katahom sa bukid sa Carmel. Ang imong buhok sama kanindot sa mahalong panapton. Nabihag ang hari sa katahom ni ini. Song of Solomon chapter 5 verse 8. Mga igsoon, tungod sa iyang talagsaong kaanyag, daghang mga tao sa karaang panahon ang musaka sa Mount Carmel aron pagsimba sa ilang Diyos. Kung mahinumdum mo, dito sa bukid sa Carmel, nahitabo ang dakong panagtigi tali ni Propeta Elias ug sa 850 kamini nga mga propeta ni Baal. It was 1 against 850. Wow! Apan nasayra nato ang nahitabo, gilupig ni Propeta Elias ang daghan kaayong mga mini nga propeta. Dito sa maong bukid sa Carmel, gipadayag sa Dios ang iyang gahom pinaagi ni Propeta Elias aron pamatud-an sa katawhan nga usa lamang ang Dios nga angay natong simbahon. Kini ang Dios sa katawhan sa Israel. 1 Kings verse 18. Sa ikadusing nga siglo, dihay pundok sa mga kalakihan nga nitungas sa bukid sa Carmel. Dito, ilang gihalad ang ilang kaugalingon sa mahal nga Birhen Maria. Nagpuyo sila og simpleng kinabuhi sa pagampo og pagpenitensya. Sila ang mga nag-unang ermitanyo sa simbahan. Gitawag nila ang ilang pundok, Brothers of Our Lady of Mount Carmel. Ang mga Carmelites, nga mga pari, relihiyoso, mga laigo, nisunod sa ilang espiritualidad, sa ilang paagi sa kinabuhi, sulod sa daghang katuigan, hangtod karon. Mga igsoon, sa pagpasidungog nato sa Birhen sa Carmel, dili malikayan nga maghisgot kita sa eskapularyo o sa brown scapular. Gani, ang mga devotos sa Carmel, maila nato tungod sa ilang pagsulob sa brown scapular.
Tinuod ba mga igsoon? Mailhan ba mo tungod sa inyong gisulob nga brown scapular? Tinuod dili. Okay, sigurado. Malipay ang mahal nga birhen, makakita nato nga magsulob sa eskapularyo. Apan, mas labaw siyang malipay kung kita iyang makita nga maghupot sa mga hiyas sa iyang anak nga si Jesus. Sa paghatag sa brown scapular kang Simon Stock, dito sa England niadtong July 16, 1251, ang mahal nga birhen namulong. Dawata pinalangga kong anak, kining habito para sa inyong pundok. Mahimo kini para kanimo ug sa imong mga kauban nga usa ka pribilehiyo. Si bisan kinsa nga mamatay nga magsulob niini dili gayud magantos sa impyerno. Mahimo kini nga timaan sa kaluwasan, panalipod sa kadautan ug panaad sa kalinaw. Mga igsoon, abi ninyo, dili ko malimot sa unang higayon nga nadungog ko kining maong panaad sa birhen. High school pati nga ni ko atong panauna, ulitaw pa ko ato. Nakaingon gyud ko sa akong kaugalingon, magsulob gyud ko kanunay og eskapularyo, aron nga dili ko maadto sa impyerno. Pero, mga igsoon, ang akong pagsabot kaniadto binata og mabaw pa kaayo. Musulob ko sa eskapularyo tungod sa kahadlok sa impyerno. Gusto lang ko maniguro nga malangit ko sa akong batang pagsabot. Ang eskapularyo, murag anting-anting ba? Nga akong isulob o garantiya sa kaluwasan. Bahalag makasala ko, bahalag unsay akong buhaton. Basta adun na lang ko'y sulot nga eskapularyo. Okay na. Pero mga igsoon, sayod ta, dili di ay sakto ang maong panghunahuna. Ang mga Carmelites, mao'y mipasabot nato sa kahulugan sa pagsulob sa brown scapular. Una, sa atong pagsulob nining eskapularyo, atong gipadayag nga kita mga anak ni Maria. Mao ni atong murag uniform nga magpakita sa kalibutan asa kita mahisakop ug kinsa ang atong gisunod. Sa iyang bahin, ang mahal nga birhen, makakita sa atong gisulob, magtan-aw ug muila kanato nga iyang mga pinanggang anak. Ug tungod niini siya magmatuto, manalipod ug magdasig kanato sama sa usa ka mapinanggaong inahan. Ikaduha mga igsoon, ang eskapularyo magpahinumdom nato sa pagtrabaho kanunay para sa Dios. Sama kang Maria. Abi ninyo sa karaang panahon, ang color brown nga nuog, the brown cloth, gamiton sa mga tao sa ilang pagtrabaho. It's a worker's garb. O masabta nato, lisod man magtrabaho ta nga magputi. Dali ra mabuling. Ang color brown, it's a good color for working. Kay bisan mahugaw, dili maklaro. Ilan ning isapaw, aron dili sila magkahugaw. Busa, mga igsoon, kining brown scapular, nga atong isulob, mao'y timaan, nga kita, kanunay, anda mo trabaho para sa Diyos. Alang sa mga anak ni Maria, walay luna ang pagpasagad ug ang pagtinapulan. Makanunayon ang atong pag-ampo ug paghimo ug mga maayong buhat. Ang pag-ampo ug ang pagtabang sa isig katawo kabahin sa inadaw-adlaw nga kinabuhi sa mga debutos ni Maria. Ug sa katapusan, ang eskapularyo mao'y simbolo sa atong pagpaubos ug pagpenitensya. Ang brown mao'y kolor sa yuta. Magpahinumdum nato sa atong gigikanan
ug sa atong padulngan. From dust we came, to dust we shall return. Ang brown mao'y kolor sa ordinaryo, dili sosyal, dili arte. Magpainumdum nato sa pagpuyo og kinabuhing simple, aron kita maduol sa Dios. Si Maria gikahimutan pag-ayo sa Ginoo tungod sa iyang pagka-ordinaryo ug simple. Bisan pinili siya sa Dios, nahimong inahan sa anak sa labing makagagahom, nagpabilin siyang mapaubsanon. Gisakit siya o gisulayan, apan nagpabilin usab siyang mapailubon. Mga igsoon, kita usab, gidasig, nga mahisama kang Maria, sa hunahuna ug pagbati, diha sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Atong iampo ug ipanghinaot, nga sa pagsulob sa eskopularyo, atong mabati nga kita mga pinangga gayod nga anak ni Maria, magtrabaho matag adlaw para sa Dios ug magpabiling mapaubsanon. And we always remember this. Humble we must be if to heaven we go. High is the roof there, but the gate is low. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva, mahal nga Birhen sa Carmel!